Jubilo niya, pastoral. Oh. Oy. Pinagalive mo magalita. Sorry guys, ako kapansin ako gitanaw So, kay. wrong way. Dili ako ano siya, agresibo kasi sa isyu ron. Yes, nalo ko gitanaw. Karong hapon na. Grabe ka agresibo. Tungod sa mga isyu. Before ta mag-start kanang I would like to ask kanang clarify dahil sa nako ha. Kung na clarification kang bidal or no, grabe sa no pero dili ni paralelism ha. So, this is CFD. This is not CFD Cebu program. Again, this is not CFD Cebu program. Kung ano siya, program ni siya nga, gitawag na to og standpoint. So, speak out your point. Kung sa imong opinion niya, Dani, kung sa imuha na, oy, pilabot, ana. Yes. Maglalis na, dirig maglalis na, basta ka imuha na, ako, ani, kay Zikyo, imuha na, Zikyo. Pero mato tag CFD na agit kay guidelines sa standpoint. So, ang inyong same person ang nagtunga pero na ay guidelines. Dili sa standpoint wala uy, tagay sa to ninyong freedom nga mo stand mis ang gusto nga On opinion. ang opinion, whether our opinion is right or wrong, it is our opinion. Right. So, kinsa man tong nag-akusa nga gusto man mga CFD. Taka naman mo eh. So before we start, kinatay tumagon sa ato ang unsa may ang konsultian niya, halandong pari or pari nga gusto magpatawag Kuha na gyud radyo ato nang gamiton kay Ay, di ko. subo na magud ang uba mga CFD labi na sa Gaday Literal Group ga ila kiron gipasulabi nga kita kuno mga kanang gitawag na to ba nga kamahin sa pagpangalaga sa Ginoo. Wala kuno tay batasan. Ay, bahala sila. Kay wa na kuno ta mogamit sa lagda sa pamatasan nga mutawag kita sa mga pare, kay kani mga pare, mga sulugoon sa Ginoo niya. Kita kuno mga naa dire dili na kuno ta motahod ngadto ni kinsa tong atong ginganlan. Pero wa may mabasa wa man say mabasa sa Biblia nga kung magtawag ka sa ilang pangan makasa ka. Ato nang tumagon sa di pa ta magsugod. Yes. Ang iyo na to si Jeffrey Kilyosa nga mag-lead the prayer. Sige brad. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namang mamahan, salamat sa mga grasyang gipambit o gilamigas gayud sa mga gasas kinabuhi. Ngayon gihatag ka namo. Tabangi kami nga sa among pagpamalandong, pagpatalinghog sa mga pulong, among kini masabtan, among mapuy-an, ug among mapambit sa uban. Kinatanan Ginoo, among kining gihalad kanimo sa ngalan ni Kristo imong anak, among Dios. Uban sa panabang sa mahal nga Birhen o sa tanan ng mga anghel sa langit. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Alright, so thank you. Sa di pa ta mag-adto maminaw sa reply ni Darwin Gitgano. Father Daryl Gitgano. Ay, imo lang nagdan. Ako na Eh siya. ako nagrespeto ko sa iya. Mo nang di ko motawag og pare. Osbon ko ha. Nagrespeto ko nimo. Di na ko gusto pakalawon ng opisina kay balaan na imong opisina. Oh, labon bitaw ni kung makakita makadungog mo pare ng naghimong anomalya na ay mga korupsyon, na ay pambabay nila, ay, ay labot na yung pagkapari. Iyaharam ng pagkatao. Ang pare, tao manggudpod na. Masayop ang ng tao, pero ang pare di masayop sa iyang ang pisina. May bitaw kayo mga rason na labaw na naroon, ipagpanudlog di mao. Oy, Father nagka-father ng ko. Okay lang. Why? Sige na lang. Sige na lang. So ha, Darwin, di bitaw Darwin no? Ikaw gani mismo sa imong Facebook, ang imong gigamit, Darwin Anober Gitgano. Oh, gamit na po to. Gabi ka mo kabalo sa imong nga pari ka. Di magtawag Darwin, iya sa to sa Satanas. Kay Satanas, close mo sa Satanas Darwin. Umutana lang ko ha, kay marag dagan naman siya encounter, wag di mo nagka-friendship. Umutana lang ko ha, kasi amigo mo ba? Umutana lang ako ko nag-judge. Kay dagan pa ito makig-debate naman gani ang yawa sa iya ha. Anak pa yawa, gihanggat mo sa pagdebate. Darwin, kita may mag-timer ato mag-moderator. Ikaw Jake, pwede ka? Mag-moderator Kay ang yawa di man makita. Bias man ko. Ha? Ayaw lang. Dili, Bradjo, di ang yawa di man makita. Mag-timer ka, Dili moderator. ko kay ngano ang yawa under sa po nga metaphysic naa pero di man makita. Exactly. Di man makita sa pag-moderate na to, di man makita. Ano yung Si makikibati Father mo Darwin siya? na kita ngali makakita.
Wa ko kay nga ni Darwin nga, "Uy, yawa bugo lagi kay yawa kay ano makigdebate man kanako." So na to debate mo makakita nimo. Mao na yung problema. Diba? But anyway, so karon muna ato ang atong tubagon. So again, klaro na ko ha, ang dili na ko pagtawag sa iya nga pare, nagrespeto ko. Kay kung real talk ha, daghan pare nga pag bisag muduol naman lang galing ko, pag duol na ako medyo gapanuko pa ko. Nga naman makita na ako sa kinabuhi sa tao, madili plastic, dili paron ingnon, maayo gid nga tao, tested and proven nga way mga kabulastugan gihimo. Tinuod ging pares Ginoo. Oo, tinuod yung pares. Example, Father Pipoy Batingan, isa sa kumbaga top 10 priest para nako. Oh my God, dili hilason, dili di ko sa kanan nga mahalon. Na may simple kato iyang gusto pero iyang bukswagin niya. Pero usa man gud nga ipalabas sa atong kaparian Brad Jong, labi na nga ang atong mga pare karon hibaw-an og kisay gada literal. Ang ilang bala na to nga diin murabag di tapatuan kay matud pa nila sila nag-eskwela filosofi. Ay, tubagon Unya sa usaon na to ana karon nga Later. kita mahinuon bati. Correct. Later ato na tubagon. Yes. So isa sa akong pangutana, again, puto klaro na ko kay mangutana po dito sa inyo kung sa inyong kaistorya ato wa tay batasan, wala tayong modo kasi hindi tayo tataw na pare. Again, for the last time, nagrespeto ko ni Father Darwin Gitgano, munang di ko motawag sa iyo padre. Kay ang irihiya nga ako ang gikuan nganong irihiya man. Oh, tanawan ng upat ka bishop nga tong gigamit. Wa lagi ni gamit sa inyong the way mo explain. Tama na lagi mismo si Bishop Abacan siya nga that statement mo na siya ang statement nga correct. Wa gyud siya nga ang statement nga correct katong na literal. Wa man, hindi ka magos ninyo. Mao na ka diya Darwin. Oh, nagkaroon Darwin, nato i-play nimo. So, muna ha, again, nagtawag ko sa Darwin kung kaya nagrespeto ko sa imuhang pagkapare. Period. If you're going to take it against me, uy, wag ko ilabot, uy, wag ito na kayo Gcash nimo, wag ko na kayo bank account nimo, para imo ko tagal pamilite. So, bahala ka kung muna yung opinion. This is me. So, di ko tawag sa pare, tungod kay girespeto pa ka with all my heart. Kay ang pare halandon. Exactly. Alright, so how about you, Jake? Yung sabi kasulti kong ikaw apil ba ka? Ako ba batasan? Para pag-ingon mo, girespeto ti ka pero ang tono pito. Natono na. Mo na nga usahay makaingon sila gud nga ingon ang imo ra ba mo ning respeto pero ang tono klaro kayo. Wa respeto. Mura gud na gigugmo ikaw. Gigugmo Si isu kayo. si Brad Jong mo naa na sa po nga kana bitaw nga buhat sa mga komentarista. Taas og tingog pero ang kasing-kasing mamon. Malagi kay ba man nga mga Katoliko depende sa unsa mo paagi para muhaom sa iyang kuan. Ay muhaom daghang tag magkatarungan gud mo na diha nga usa bitawan ni kining gaday issue ilag yun ngi ko kung dili pa na Katoliko depende ang nagkuan anak dili kaya mo anoy ngano man kay ang Katoliko depende gud bisag nasayop ngita jud paagi nga husto ang iyang gikuan ang Bisag na priso na mugawas yun. mo na makaingon ta nga dili pa Katoliko depender ang naghimo anang kanang unsa na pagtuon doktrinaha Sipon ko dali. Ha? Ang sampol niya ba? Mao na diha. Mo na bisag unsa na lay paagi na to para muhaom pero ang tinuod ari kita sa dugma. Correct. Mao bitaw na giingon diha nya kami na hinuon na nga naghisgot na gisdugma amo tanang mga istorya ingnon mo nga kuha mo kuan sa kuha mo respeto sa magisterium. Unsa din ang among basihan dia magisterium Di kadugay na kung panunungan. Ingon ka legit nga kita lagi na hypostatic nun yun. Watay metaphysics. O niya watay Christology. Kana mo ilang gamiton kay lagi dili ta graduate sa filosofiya. Lagi na ato. Ginagmay pag ni ato hawa kay mao rin ato nakatunan nya nga di man sila katubag. Hindi ka tubag no? Oo. Upat ka pungutana tunay 20,000 no ito tubag. Wa gamay ang kuno na to nga gamay nakatunan. Pero may buong lang ko kamo nga tag-as naibawan. Di ka tubag. Mas maayo pa yung noong grade 1 noon. Nga makatubag pa susto. Aton karon wa ka mga saba. Grade 1, grade 2, grade 3. Wa ka mga saba ni Father. Di ba
Ingnon mo, doon namatay ang Diyos, wa, so di namatay Diyos. Uy, oh. May pagriduan. Mas may pagriduan. Kamo noon nga tag-as na kayo magkuan. Patay. Pag ipahambog ba, ipahambog ang inyong kuan. Mas may pag magpaubos mo kaninyo. Wa gyud na sa Biblia kay ang nas Biblia pagpaubos maghisgutan diha. Kamo mo pahitas ko kay mo oy. Ya, kami oy. Kami nga wa maghisgot og pari. Inyo kang ino nga wa siya maghisgot og pari. Ang wa ta magkaistorya. Mag-istorya ta moingon ba kuno mo nga, oy, ikaw kuan, ikaw anak, ang ada mong higutan. Wa oy mo wingon gimi pader to kung maistorya ta. Pero ang mo kadtong diha tulungi. Diha dali gayon nga nakikistorya ko pare. Wa man. Wingon ako nga dunay tulo o upat ka mga pare nga naa sa kanang pagtulunan sa gaday literal. Upat ka pare ha. Pero wa gyud na ko isguti. Kanang upat ka pare, mangalay mo. Wa gyud na ko isguti anan. Wa na ko isguti anan. Pero ang akong isgutan pare. Di sa mas iniingon Mas maayo gyud na imong gitukon kay kasi nga lang pareha. Sino lang ko nga wa ko mga pare. Ningon gi ko upat ka pare, wa na ko isguti angan. Oh, di sa pa. Ang pare man gi akong gisgutan diha way nga. Ya, Isang pareha lagi. Maol lagi na sa to kanang ningon sila nga Ganli. di ko misgot og pare. Di ko misgot og pare. Kana na pagingon ako upat ka pare. Wa ka na nga ha, nagisgot og pare laan. Pero naay pare nga nangan. Na lagi. So ana lagi pakam na sila mga ngan. Kasi nga lagi. Pero ang akong gisgutan kay ako lang gi kontrahan ani katong ilang ingon nga wa ko na kong gisgot og pare. Nagkana ding upat ka pare pero ingan bali na sad ni. Bali na ni kay ang akong giingon dunay upat ka pare nga uyon anang gaday literal. Pero wa ko gisgot og nga ha. Mao na diha. Unya karon bali na sad ni sa inyong giingon. Ang inyong giingon wa ko moingon pare. Unya nga ra. Bali na sad ni. Pare ra kong sulti way nga. Ingon ko. Oh, tanawa ayon ko. Upat ka pare na diha. Nagisgot nidawat anang gada literal. Sa to pabali na ni sa inyong gituoan ako nga wa ko'y batasan kay wa ko magisgot og pare. Pare ang ginagisgotan way nga. Mao na diha nga nabali ang inyong pagtuo nga rin ako ba. Imo man yung inyo mong ida nga ako nga anggo bisag wa ta magisgot kay tagsa ko mo kapinsuna ang kini among gisgotan inya ako nga wag yung mga magisgot og pare inyo nga wa ko ilag pare kay wa ko magisgot og pare nagisgot og pare mo bina husto na inyo gingon wa ko magisgot og pare kay wa ko musangpit kay yung sangpit pa ko ana inyo gyud ako pader. So naagi kay pagtao dis pare. Mundo yun atong kitang kumpisa lang nila. Mo nya. Namakak na sila nga kita nga safe day. Dili ba ang ila giduhig nila ang tanan. Bisag ka usara ko wa sila kauyo sa persona sa usa. Ang iduhig man niya. Ayaw mo ako kung si Judas nakasa, ayaw mo ang Judas ang tanan. Pero ato klaron wa ka masuko, igo ra ka nagpahinundong. Wa ko masuko. Katawa ka ni siya. Ang akong gisgutan. Ilang kong gibalik. Wa ko magisgot og pare kay wa ko ang mag istorya may sa ato pa namakak sila Bridget nga kita di ay sa ato pag namakak sila giduhig lagi nila kita nga nagtinarong iapil ta iduhig ngano kana unsa man wa na ang inyo panghisgutan kana pang doktrina nga atong gi kuanan isyu nga atong hisgutan mo ta na ato ako nga na ginako Bridget nato dili kay ang usa ni wa sila kauyon sa sinultian apil na ta so no di kita man tulo na programa di apil lagi apil lagi ta ni nya iya gibuhat mo di ta gibuhat lagi man mo nang iya ta giduhig sa programa giduhig ta nila nya nganong dili na isgutan ang atong isgutan ang doktrina ang kanang doktrina mahitungod sa gaday isyo dili na tungod lang ana dili na mo hisigot ana de ay ang inyo jeng ipadako mayo katong sa giduhig tanan tibuok pag si ifd nya ingor pa dayon mo nga dili si ifd kuno uling o dili kuno si ifd ang ilagida kay ko naasa si ifd office Mau na nakadungog yung ko ni Padir Darwin. Nakadungog yung ko ni Padir Darwin sa iyang gikuan gani katong gitubag niya. Ningon siya. Nagalagay ka pare. Padir man na may Padir Darwin. Darwin nga. Jikyo ako lang klaro na po Darwin. Kanang Darwin. Padir lagi.
dili ko. Ato ra gano dai. Ato. Iya maborganan. Kung akong nakatubang karon si Padre Pipoy Gabatingan ay sus hina jud kay akong tingog. Nganuman, ug uban pang pari as bisa pa man muhina jud akong tingog. Si Father katong butan kayo. Si Just Gardona. Father Just Gardona, hinay kong tingog sus manukop ako tong dool. Kadaghan sa pari nga manukop og dool kay nganuman. Ako dakong respeto sila, pero wa ko pasabot nga dautan kang tao daroy na kada sa misinterpret na pas nimo mahilig ra ba ka anak na. So ha? Wa ka mga saba ha. Wala ka mga sabas istorya na. So mo to nga if you want people to respect you, ay na sila pugsa mo respeto nimo kay kung di ka nila respeto na ilan ang problema. Again, ako basa ko top priest gid ako, especially sa Father Pipoy Gabatingan ang batasan pagka mapaubsanon, dili hambugiro. Ay grabe, bisag panamit lamang. Date jud na hambugiro. Amo na maulaw ko sa akong kagalingon mo taw sa hoy Pipoy. Ako kabastos gud na ako. Mala na to timanan. Mala na ko timanan nga. Doon na gay maglagot na to. Doon na nakapalagot na diha na to. Sure. Correct. So again, klaro lang na ko JK no, naata sa opisina sa CFD. Di man gud hangol ang CFD sa kinsay gusto makigamit sa internet. Unya, lisod po kayo nga putlo naman mong kaugalingon, bahingon naman mong kaugalingon. Unya, mugasto lang din internet dito sa gawas na may libre. Nagpakomment ganing is mga dili CFD diri sa opisina. Mag-wifi gaya na sila diha. Kami na nung dili pwede. Ang Dili ganindot, pwede bangko. Radyo. Hanggang ninyo. Ang ganindot Bradyong, kay kining si FD, office man sa kining mga Catholic Defender. Ang kanindot kay gitagaan tag authority ni Bishop. Yes. Mo na ko tong kalipay nga si Bishop na nag-support na to. Yes. Ngano mo kayo mong support? Sunan ka kining opisina nga bugnaw kayo. Libre ba ta dinhi? Yes. O tiaw mo na, libre. Wa may pabayaran ni Bishop Palma. Nga sa ato pa si Bishop Palma na ang iyang kasing-kasing sa mga CFD nga nagtudlo nga ang Dios wa mamatay. Nireklamo bitaw mi sa iyadan. Ingon, yang yo magay si Archbishop Palma nga kana siya mo ni nakalak na to sa to pa. Mo na nagbahay si Bishop Palma. Tungod anang doktrina ha, may siya nga ano gun kay ba nga atong apostolado maputol tungod anang doktrina ha. Ayaw na nagkuan na. Ang God kanaday mga CFD dili man mutubag ana kundi sila magwaling ang Dios namatay. Kay kung muhilom na sila unya mo kuyog sa atong burganan awanay debate oy. Dili kay kitay pakuyugon sa ilang burganan nga nagkamuritsing nabay Dios mamatay. Walay Diyos na matay. Mauna nga, ang atong isangyaw karon mga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo sa Iglesia Katolika, atong iwaling ang Dios way kamatayon. Kaya kung ang Dios way kamatayon, pagkahayay sa mundugan, nga magwali ka bisan asa nga ang Dios nato way kamatayon. Kung kata nagwali nga ang Dios namatay, unya wa tay nabasa nga ang Dios nato namatay, unya na nabanhaw sama ra nga ang Dios nato patay hangtod karon. Sige pangitag paagi. Sige ngitag panguykoy anang mga unsa na diha nga makakaplagay. Lipay kayo kay nindot kuno kayo kay ang Diyos namatay. Malipay mo ang Diyos. Pero mao lagi na Brajep. Kay moingon man sila nga ay kamo mga CFD mubo ra mo og kining nahibaw-an kay diwa mo ka graduate og philosophy. Naa mas Brajong graduate man ning philosophy. Tabagon na tanan. Ang tupag ko no Brajong kay ilang giingon karon nga kini mga CFD ang iyala kanang level ubos ra ba. Tugod kayo lagi wa maka-eskwela sama sa Iglesia wa philosophy. Di aman si Brother Jong. Graduate man din sa philosophy. O niya pila sa grado nimo Brajong sa imo nga. Kay ato ni ilaray nato ni. Sige, ato na iladlad tanan. Sulti ato dan nga apil man jud kato sa kahig. Naway batasan kan tawo pare. Apil ko to dili magod ang katong magod maingon ta nga si Darwin Gano mao na siya ang imong ingon nga pare. Mao na ipasabot kong Jipre. Unya sa paganganan nato nga wa ta mo sambit og pader. Ngano man naas Biblia nga bulawanon ang pagsampit og pader. Tinuod na si San Pablo gani. Sila si San Pedro igsuon na magitawag nila. Pero sa atong panahon karon high-tech, na cardinal, na bishop, na Santo Papa, sa aton ang panahon agi respeto sa ilang katungdanan. Pero wa pagpasabot nga kung dili ta mo sampit, pader nila nakasaa na ta. Wa oy. Kulang pansin man siguro nang inana. Gusto di ba mahoy? First on the seat ko kay pari di ako pansin na ko. Mao na naka-diferensya ron. Kay magapil-apil magud anang mga puspos ay nasa FB, mga pare, maapil. Nya atong mga pare o mga mapil, di kinsa may mutubag. Kita gyud. Ang kita may gitumbok. Yes. Nya kung inig tubag na to kay di na ta pare.
Ingno na ta, sukul pare ha. Way batasan. Oh, wa may batasan, wa may Nya. kuan sa magisterium. Ay mag-apil-apil kay Ano man, kay Oh. pare man sila. Pare man sila. Labanan man ginas mga viewers ngano man. Otora. May pare nya kita di Pare, kita kita pare. Nya, Nya. sa pa, doon na sila katarungan ngano nga moingon sila nga kita way batasan ano man pare may atong Pare tupad. matong kontra. Mo na Pero ba? ang tamingon nga, nisukol ta tungod sa ilang pagkapare. Oo. Nisukol sa ilang tsure nga, Oo. ang Dios namatay. Dili man na mo ipadunlos mga apostol sa unang pare diya sa Biblia. Oh, Oo, kaya yan. wa sa magtudlo si Kristo nga ang iyang kining pagkinis mamatay. Bisan si Juan wa magtudlo nga ang Dios namatay kundi ang lawas mo'y namatay. Bisan San Pedro unang sa tupapa, ningon siya ang gipatay diha sa bahay ni Kristo ang iyang tawanon. Mao yun. Di ba? Oh, nya karon Nya magsukol-sukol sila. kinsa pa may inong yun mo nga kanang mga kaparian kanang mga obispo na labaw pa ang Dios uy ang Dios ni Gud ningon nga Ang iyang lawas ang mamatay. lawas na ko may patya oh kay ako ni banhaw unya Juan 2:19. kanang mga ingon niya pero wa ta magpasabot nga wa ta tahod sa mga sa kanang gitawag na itong magisterium mao bitaw nga kini among giistorya base ni sa gisuwat sa Unya karon jud no may palabas nila. sa TCC na ana diha ang among mabasa na diha ang among gisulti. Hindi na may gipalabas na karon. Ang Masuwa ilang pa gipalabas nila. mao ni. Kung ikaw usa ka Katoliko, bisag si FD pa ka, unya dili ka mauyon sa magisterium, dili nakakatoliko, unya plus irehis pa ka. Ilong Ya kan kinsa may rehis ani. Oh, mo na mo na pangutana. Wa may mabasa. Basta dili kuno ka musubay sa magisterium, Father Greg Mendez man naging na. Oh. Dili ka na kuno musubay sa magisterium, gawas nga dili ka na Katoliko, plus irehis pa ka. Lagi nya awanes pa stereo matang Oh. gisulti. Oh. Ano ni Mas ang problema ila diyan? pa noon nga ila mingo sila nga ang Dios namatay jud literal. Wa Father ani Greg ha. Mendez. Wa gyud babasa diha. Ang dili kuno mo tuos sa literally magisterium, dili died. na Wa Katoliko. jud. Takta ano. Oh. Tuhan. Masina pa no irehis di ay kay wa ang ingon sila nga wa ta sa mutuma sa magisterium kanang ilang God died literally naana sa Biblia aw naana sa magisterium panudlo dugma naana wa gid Wa, ka okay, wa. masila pa angayan mo ko ana angayan nga suluban anang kanang iris pagka iris dili ka kita ngay naa tay suma naamay gi-post ro ni Jong tanawa ko no diha wa ba nas tugma nga mo gisulti naawa na Kita na may irihis. Oh, nya kita irehis. Mo, Na kay ilan fanatic. nun, God died literally. Wa gini mabasa. Ato lang klaron para mahusay ba? Oh. Nga ang atong pakig-ergos mga pare, wa magpasabot nga way tay tahod. Oh. Kay kanang pare, Kaya pare, ato ang nang tahod. gitahod kay mao kana siya ang titulo. Sakto ba ko? Correct. Sa iyang pagkapare. Pero kung siya mga doktrina na og wa na mahisabay sa Biblia, atong gisupak ang iyang doktrina, pero atong girespeto ang iyang pagkapare. Oh. Then ang tinuod yun, ang gusto yun nga pagtinahuray, kanang bisan siya ubos, tahuro nimo sa iyang pagkasiya. O nya, kita sa bisan kung sa siya, mutahod sa ta, para gano'n, maguwang og manghod. Ang maguwang, dili na din mutahod sa iyang manghod. Ang manghod, mutahod sa siya, magtinahuray. Dili kay ingon nga, katurang mga tag-as may atong tahuron, tapos bisan na ubos, tahura sa iyang pagkaubos niya. Alright. Dili kay ang katurang tag-as mo rin atong tahuron. Jiki murag mas short ka sa time. Mm. Sakto jud. So ato ni i-play kay naana si EYD and before EYD ang si FD stands pa. Hilom biya Greg. Nya. Sure kinsa na Greg. Ha? Brother. Sure na kinsa na Greg. Ay, kung maingon ko Greg nga may din ang katumpari nga siya kung gaingon. Uy, pangutana sa kay mapariyan na gid na kang Bradsok. Nga sige kag panaway, sige kag reklamo pero ano mo klaro ang video ni Bradsok. Oh, Siya pili ko kinsa. basta si Greg, ikaw nga Greg. Gregory. Gregor. Kay basi nito siya nga, ako batasan siya, "Hoy, dili ikaw mangutana." Sige, Bradyo, kay taasod to bre kato. So, paliw ko play ni Greg. Oo. Ako i-play ha. Kay katong filosofi nimo, filosofiya sa Amerika, kanalan nga kuan jud dili sila mo ingon nga dita filosofi kay ang ato rin kauban graduate ning filosofi. Unsa man na ang video? Tanawa to. Ang sound mo Kana. Sige, ang sound, sige. Ang kita na ni. Tol, pakinggan natin. Christ is God, huh? Yes, and one person. Christ is risen. Christ is... That means it's the divine person who died. It's not the divine person. It's not the divine person. Mhm. It's not the It's not divine person. divine person. Darwin, mangutana ko nimo Darwin. Kung ganahan kang tubag, narani mo kung tubag ka o dili. Darwin, gigdan na gud ka taga Bohol.
Okay. So karon nagrespeto ko sa imong pagkapare, hindi ko mo Balaan ang pagkapare. So mangutan ako, unsa man kasultian ang ingon ni bisag baktol nga kanang it's not a divine person dahil. Unya ingon ra ba rin ka? Ha, gi-challenge ko nimo, gi-challenge mi nimo. Nga ipakita ang tibok video. Darwin, pareha jud mo ni kuan ni Greg. Magpataka lang og yawit nga dili makigklaro. Kontrol usbon ko. Darwin, pareha jud mo Greg, magpataka lang yawit nga dili makigklaro. Si Greg, gibirahan na si Bradshaw, kuha niya klaro ang sa statement ni Bradshaw. No? Kato, murag nakoto niya kang Fran. Greg Mendez. Oh, Greg Mendez. Father Greg Mendez. Father Greg Mendez. Nya kini karon bitaw Darwin, nakig-challenge ka. Ask first. Pangutan na sa practice probing question B. Ang angan nimo pangutan ang dili kami. Ang kanang tingog nga naa diha nga nangutana kang Bishop Bactol kay giputol ni ang video, ang akong gihimo gi-repeat lang nako tong important keywords nga mo'y akong gipabalik-balik para ma-instill man lang sa naminaw nga it's not the divine person. Next question, which part of not the divine person ang duwa ninyo nasabtan? Naday nang akanang dili divine person na paday lain? Nga mamugos sa mga isaray persona pareha naman ta nakabalo ano ayon nagpamugos. Sama rin mo nga, aka nagkikapoy, kapoy. Kapalo mo nagkikapoy kay kapoy. Diba? So, unsa man mong tubagan na Darwin? Ang imong gitubag kay giputol na mo, pasangin na din mo kay putol-putol, chap-chap. Taka raman ka. Ingna na nag-post anang video, nga nang iyang giputol. Kasi nag-post video, si? Alvin Kitamundo. Oh. Siya mo ay Si pangutanon. Alvin Kitamundo. Kauban ninyong tsuri na nga gaday literal. Oo. Nga siya nag-post anang video nga ato karong gi-post po. Iya Iya nang post. Taka ron kag mag-challenge ka na ko. Sorry ha, you're barking at the wrong tree or a wrong wall. Taka ron ka Darwin. Wata mga saba. Oh, Nangutana wala ra sa ta. ba? Pero kana ba? Klaro Pero naman ang jud pangutana kayo. ni Belgium bisag isog ang iyang kasing Ay, yes. Klaro naman jud kayo. Curious. Napakos curious. Ay, nakaling curious mo, ga-apil-apil. Oh, Hilong yan. apil. Tumahimik ka dyan, curious. Oh. Lalo pa kayo maghihilig pa putol-putol. Magtanong ka, curious. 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 Di, Curious. ay, curious ay pamunta ka ng marang dagan kusog ng kwadro. Curioso. So muna diha, Mr. Curious, ikaw sad. Para na Darwin nga kung mahimo pangutan na sa B. Okay ha? So unsa na grabe nung himuon na lang gid ang bogo ba? Ako ni personal ginakuha. Himuon na lang gid niyang bogo ang tao nga nakadungog. It's not the divine person who died. Ano ko nila meaning? Grabe sa ninyo ka maro. Klaro naman gud kay na ano mga inyong tong maro. Literal na word for word na gilitok otro pag nimo. Nati sabot Tagaan ang lusot. namatay gyud Dios. Ilaging tinguha, mamatay ka ng Diyos. Bisag Kaya bisag sao na to, o kini panalipod nga ang Diyos, may kamatay, ilang gipat yun. Wala di malipas sila matay no. Kini ha? Usa Darwin ayo taon pag inyo nga i-challenge. Ang imo din mga fan nga kana bitaw active kay si Father Darwin. No comment na lang ko. You want to know more? Okay. So I have a lot of something trivia here. So kung ingon mo nga nga ay kanang I'm challenging you. So ang katubo ng mga naminaw niya, tanawa ni kining bayutan ni. Di na nakatingog kay challenge, wa gid ikapakita ang ebidensya. Hoy, sayop mo. Gusto mo evidence? Nga di na lang ko ma-check ka kay respeto ta ka. Napakoy gamay respeto ni mo. Di gamay dako pag gamay. Gamay gyapon pero dako. So mo ni siya ha. Ang naay video ana imong sakop. Katong nag-apologize nimo. Oh, saya pa ngay kopya. Karon, ingon ka Darwin. Amo ning ingon ni Danny Tugtas ka ganina, I'll play mas may nang kuan ba? Ya galing po ato sa tanan. Ato na opinion nga nagbasa ra mo kani. Ato kay statement. Wala dito yung mga additional na contrary. Ay, ambot lang yun mo, mangita lang yung kaglusot. So, ingon ka, asa mo to? Kang asa to mga conversation sa kang Fran Villegas? Hoy, Greg. Ay, me. Kang Fran Villegas to? Sure lagi na kinsa na Greg. Ay, hilisod po kayo. Natawagon ako si Greg dire nga pare. Nawag mo siya dire, no? Ipangog na lang, anak. Greg, lipangog. Ano ra? Sira. Okay, ako, Greg, payo ko ni Greg. O, ito, basig magtuon ako si Padre. Nga siya, ikaw Kita ba? ang Kita gusto video ba diyo? Play.
Yung lang. So sinagot lang natin punto per punto at merong nakita ko Dito. na kinukot nila si Father Fran. Okay, tingnan natin. Para nila, nagkamali si Father Fran nito. Okay, ating mabasahin. Punto per punto ating sasagutin sila. Susundan ko kayo, The kapatid. divine nature of Jesus. Yung human nature ni Kristo, totoo namatay. Pero di ka makaibutan na ang human nature mo ay namatay. Because natures do not die. Okay, ang point ni Father Fran dito, dapat nakaintindi ako sa point ni Father Fran eh. Dahil nag-aaral kami ng filosofiya. Mao lagi na. So, Karon filosofi. Nature is abstract ha? Okay, Darwin, number 1. Kung gusto bitaw ka nga, ako tong i-play, hindi na ako to i-cut, sayop na noon, masayop. Kaya ano, ang una niyang nalitok diya, nasipyat si Fran, in siya nga divine nature, ang una niyang nalitok, divine nature ba to? Basta ang sunod ay deklaro niya, yotro niya, yung para niya iyang sayop, gihimo niya human nature. So mo tong na-cut Darwin. So akong gisumpay, ingon man kang ang nature, ang human nature niya saya sa dili, kaklaro na yes or no, positive or negative pareha. Grabe sa kay Darwin, bubuo naman dyan mo ang tao. Uy, ayaw pa kami mo sa ang inyong mga tigpaminaw. Oh, niya karon sa iyong rason, kay sa to klaro na ko ha. Hipsyon. Atong philosophy nimo. Mo ba? Mao lagi ka. Okay, so nasabtan nimo ang point ni Fran, kaya nag-aral kayo ng filosofiya. Ako, di ko mo tingog ani ha, disclaimer. Pero, nahingo ko nga, istorya na lang god. Ani na lang Darwin, gusto mo kag-challenge, I will challenge you. Show me your grade in when katong nag-eskwela pa kag philosophy, I'll show you my grade kung kinsa mas ako na to grado. Kay manghinambog jud ko unless makakuha kag 1.0. I'm challenging you. I do have the transcript of record. Ayaw pa kami no si MCFDC go puro kay nga kay pari ka nga mo gamit ang philosophy kay kanang mo magdiskut-diskut labi na magamit-gamit ang termino nga mga strains ato nga mga jargon sa uban. Mo kay mag-condescending siya sa uban mga ikaw mo kag lang termino kami ra kabalo. Hoy, hilasa gud nimo. Puro kay lugar na pari ka ay kung buto na naon dagan pari nga pasang awa. Na mga nga santos diya nga mga giilas ka sa history nga bugo. O pero sila bugiro. Ngano ipahinambog man imong philosophy karon ingon katong nga wa kay philosophy. Hilo mo kay kami man naka-eskwela philosophy. Unsa man ka? Kanahapon gina. Sige. Ato klarohon na Jong ha. Ato klarohon, gigamit ni Brother Darwin, Father Darwin nga siya graduate sa philosophy. Ikaw ba sad graduate sa philosophy? Oo, ginagawa ka kasabot? Grabe yung sa Nya pila imong grado gyud maklaro? Okay, magsugod tas metaphysics. Akong gipa-screenshot to na. Design ako kang front. Atos Ariel Curay. Kamong ko to nag-screenshot una. Ono 25. Kana uno 25 pila man Epistemology kina? na ako ono 97? Ono 50 man siguro. 97, 93? Ang kalo ono 25. Oh. Na nasa 96. O siya taas grado. Oh. Onya, ha? Gipahimo pa jud ko dili na hinambog ka. Oh, ay ako nag-interview ko nako. Kina tubagon mo Gipahimo ko og isa ka examination wala akong ipatake. Tungod kay wala akong grado pero hindi siya 100%. Sa epistemology, man siguro to, o sa phenomenology, man siguro to. Basta tulo sa to, ug sa pan. Wa ko gipa-exam sa prelim, exempted ko kay ato ko. Exempted na ka kay ako ka grado. Nya lain lagi sa kay kanbi sa mga linyas mga seminarista or tagaan sa nila consideration. So mo to man naglalis mi sa una ni Fran, di ko maulaw ani kay nandiyo ko basihan. Ha? Lalis mi ni Fran with Ariel Curay. Buhi mo ginas Ariel Curay karon. Hi Ariel Curay. Nag-chat, nag-disguise me. Ingon sa Ariel Curay, kana hinambog man siya. Kay wa ko na lagi philosophy. Di ingon si Ariel Curay nga, gamit ang sa Facebook nga account nga kanang pakita daw ko sa imong transcript. Lakga daw nga grado. Sila man ako na, hindi ka nag-Facebook ana. Transcript of record. Ha? Transcript of record. Wa ka na naghinambog ka mo na maghinambog mo. Kaya naman, kaya nga nung di ay, kung napari na dahil ka, naka-philosophy ka, bright giday ka? Pag sure di ay, kadagan pa sa awa. So ayaw ka nga gamit ang rason. Maarning na lang ako, di ka ba lang explain. Mismo si Archbishop Palma nga, Doctor of Divinity, Doctor of Divinity.
Ang iyang gigamit pag-explain kato kita simple nga doable kayo sa utok sa mga tao, wa di kayo Kana masabtan sa masa. Oh. Yes. Mismo tong simbahan gani kabalo ano simbahan kabalo nga si Kristo Dios ano di man musuti nga God has died, God has risen, God will come again. Badlungan na niyo ng simbahan, hoy God wa ba mo oy pare o kana ang magisterium na pamimong magisterium unsa ang CBCP mao na magisterium gyud. Mura man mo di katanaw sa ministry magisterium ba inyo ba mga fanatic nga mga kon. Ay yes father. Klaro to pag hinambog dia Darwin. Di kita katrasan makigdebate ka. Pero wa ni masukos, Brad Jong. Ito Ano ba na nakatalan ako ikasuko gamay ka na bang ano ba ko basta kana bitaw Nah. kapila na ko makadungog ka ng anaon di ka ng ubang tao ba ka wa man gud mo'y philosophy patong yagi sa una si JQ giingnan pod nga katong sa Norte Radyo Norte Oh. o sa tong gipulong sa inyo JQ Katong mga batanon sila Oo. si wa ka man og grado o eskwela gila kang gilockdown. discriminate pa. Kung discriminate, gi-lockdown nila. Ay mo pag ginala pag ginilas way. Ang ubang pare ganahan jud kay ko kay ano. Bisan pag sa ka bright nila, di Nagpaubos, sila nagpaubos. Oh, pero siya wa man gud mukit. Imo na lang ang pangrason karon dad-an mo sa imong mga achievements. Mao Ano pros ba, pa din di- Rick ano Mendes. ba? Yun na siya. Wa mo go magtuon sa metaphysics. Hilom dia Mendes. Wa man ko metaphysics. Sa metaphysics class asa kas kalibutan mo adto asa ka university ha, adto eskwelahan. Eskwelahan kita kay naman di ang mga maalamon sa eskwelahan, eskwela man ang mga dili kayo maalamon. Ang uban bugo naadas kadalanan or di mga anywhere. So sa eskwelahan, asa nga eskwelahan? Mo nang nangutan ko kang Fran Villegas sa una nga yadin kong gi-block. Nag-post dayon siya sa iyang page nga regardless, ito anang regardless, pero imo na kong gi-block. Hoy Fran Villegas. Oh, asa nga eskwelahan diri sa kalibutan nga diha sa metaphysics ka sa university ha? Nga nanudlo nga si Kristo Dios. Mhm. Unless siguro kung ang kanang eskwelahan nga university exclusive sa Katoliko, dili pwede pasudan og live religion. Hello. It's a natural knowledge, it's a common knowledge. One person, one nature. Correct. One person, one Approve. nature. Correct. Basics of metaphysics. Pero kung sa dili basic, may tag advance, di po ato tag Christology. Oh, one person, two nature. Correct. Kung ka one person, two Correct. nature, daghan day Kristo. Yung mga basic metaphysics, parang waragid na. Unya sa letter pag iglisupan, huwag ngay ni gamit. Grabe, oy. Kung sa purpose anong na ating mga CCC, mga FCD, o sana diha. Pwede man lang mumukot. Instead, mukot mo og kanang metaphysics, may pag-ikot ninyo nga, according to sa catechism of the church, kana, kay panood na simbahan, metaphysics naman ninyo nang itudlo. Ang resulta, Patay. Kung GQ, ay na lang mag-eskwela ni philosophy GQ, kaya mag-eskwela kang philosophy, patay. Sa marag nangita tagpaagi nga mamatay ang Dios. Lagi. Kung mag-study kay tana, sama ra nga nangita tagpaagi unsa Sa una mamatay ang Dios. Correct. Manalo. basta magtuon ta Kaya na. nga naman ingon mo sila kung magtuon ta. Oh. O og metaphysics. Nya, unsa resulta sa May pagtuon? bawat ang Dios namatay. Oh, nagwali na sila namatay ang Dios. Muna di. Ang ilang iwali, ang kaluwasan ang Dios buhi hangtod karon. Tungod na sa metaphysics namatay ang Dios. Why? What gives just go. Dabi na lang ang Muslim. Na ko usa kay ikuan nila. Hiplo. Di patubag ba? Oh. Kay ngano? Oh. Kung ang Di ayaw lagi ana ipatubag kay maghatag na po gaganti. Pila man sa gihatag mo na? Pangutanan ako pangutanan. Puta na, way naganti ha. Ang akong pangutana mo ni nga kining Dios, kining Dios namatay man gyud kahanin. Mm. Usas ba nga ang Dios namatay kung mabanhaw siya? Mm. Kung naagay Dios nga nabanhaw atong So, naagay namatay. Nabanhaw. Namatay yun. Pero iba ni nga ang Dios namatay. Namatay yun. Kaya nga naman, nabanhaw man sa Oh, pa. oh. Unsa may mabanhaw di ba kadtong namatay? Correct. Oh, nya karon kung wa kay mabasa nga Dios namatay, nabanhaw. Oh. Wa gyud na mamatay. Nga Oh. naman kay mo kayo. Wa man nabanhaw. Hantod karon patay na kay ingon mo namatay nya wa gyud mabasa nga nabanhaw. Pero sakto ba sila, Che? Sakto po sila. Nga naman, ang inawala Diyos namatay. Wa mas nakabasa ang Diyos namatay, wa mas nakabasa ang Diyos nabanhaw. Mo na nagwali sila, ang Diyos patay, kay wa mas nakabasa ang Diyos nabanhaw. Okay. Mo na ilang marugana, Karon. sakto sila oy. Karon kay wa gyud kita kabasa nga ang Dios nabanhaw. Hantod karon patay gyud Patay mo bitan nagwali na sila, Ginoo namatay, kay wa sila nabasa sa Biblia nga ang Diyos nabanhaw. Mao na diha. Mao na di ay nasabtan na to. Oo, nga. Kaya ang ilang Ginoo Duwali. namatay man, Oo, o niya duwali. Dios man tong Ginoo niya, wa man sila makakitang nabanhaw. Oo. Mao na nga sila karong grupo sa kada literal, ilang giwali, Nga, nga ang Dios namatay, kay wa sila nabasa ang Dios nabanhaw. Musa wa gyud ro Dios para nila. Wa pa Dios namatay pa. Guys, karon na nato niya
Oh. we do have Wag yung Diyos para nila. some here. We try to add some jokes, no? But mabasa man nato no, we do have documents in the church na nagisgot dito nga God has resent na word ni God. But then again, ang ipasabot ni Jeyo, mo ato siya sa Biblia ba? Yeah, kung katong dokumento sa simbahan na natin mabasa nga God was buried, God gilubong Ang Diyos gilubong. ang kana sa atong mga sa Council of Trent, may explanation nga no. So number one diri ka na attribution. Paaliyo ba kung tanaw sa inyong dictionary kung attribution pareha ba na sa literally? Kana. Kay kung ang synonym sa literally mo ng attribution, dili na mo gamit ang attribution pa. To be attributed to His divine nature ba? Dili na nang to be attributed. Kaya literally naman. So, wa sila kadungukan ng polo nga literally. Kamo ang kusog pamugos anang literally. Attributed. Literally. So meaning, why literally nitong mabasa? Wala ay attribution. Nagka-attribution mo ng pagpahid. O mo pagpahid. Ang gipahiran anak, buhi kanunay di. Amo na insakto. Oh. Na. Kaya kung siya gin mo namatay kanang gipahiran, di na napahiran, gipatay siya ginamatay. Mao na diha. Nya, lagi. Pero wa ka masuko, Jeff. Ako Nagpahinundog. Isog lang ni kay basa wait tra. Natural Oy, eh. guys, sabi ko sa kuha eh. Kung suko bitaw mi nagkatawa ka ganina na lang kung ilan ka pagkasuko to dan light Si Jeffrey o si Jong, Wala. doon na siya taas nga tingog, pero nagpabilin ang kasing-kasing mamon. Dili pareha nila maninood ba sila? Yes. Pagpuspos dito kini mga tawhana di na mo tuos magisteryo dili na ni katoliko mga irehes ni sila gipaningot ang taos Jeffrey panalipos kaputuo katoliko niya tapos inyo yung irehes Correct no iya. Wala diha. Realize. Buga kini no. niya butangan pas caption kining tulo mo hinungdan nganong wa mo suap ang mga sipresibo kining tulo anay batasan kay di na mo tawo ng pare. Purti mga itong pag-umpisal niya, kato mga sa na kung karaan, gikumpisal ako pare, nga maingon mo may pagtaho. Dani. Ang amo lang dire, among gitubag ang isyo nga dili na mo haom sa sa Biblia, ang iyong pagtudlo nga ang Dios namatay kay why mabasa diha, ganunay propeta ug apostoles nga nagwaling ang Dios mamatay. Ang ilang giwali dito ang Dios why kamatayon. Si San Pablo, iwit ka sulugon 37, idi gitawag sa Ginoo. Siyang pagwali sa 43, ingon siya, ang Dios why kamatayon. Wa ka nasukodan. Wala suko ha. Wala masuko. Wala suko. Oo. Manda na nato na. Wala na masuko, wa kita masuko. Nagpabilin ang atong gugma nila. Kaya ato silang datoon sa kalawasan. Ato silang datoon ato sa Diyos na buhi. Dili sa datoon sa Diyos na patay. Kaya kanang Diyos na patay, walay katabang sa atong kalawasan. Ang mga tao nga atong datoon ka mga dahil literal. Ato na datoon ito sa Ginoo aron makahatag sila kalawasan. Exactly. Amen. Amen. Kita pag gininoon ang kanang Kita may nautan. Dili na ang itawag katoliko. Sus, kung kabalo lang mo kami sa ni tulog labi na ko. Duties gabi trabaho sa tabang sa Panginoon sa adlaw niya. Ingnon man ninyo tao nga Irehes. Dili may katoliko bagaan yung lang oy. Kumusugot lang mo. Katong kinsa tong nagsulti kumusugot ka. Kumusugot. Dool dire kumusugot ka ha. Imong pagtugot. Bunalan ko ning ulo ka nang Ayaw bunali. Ayaw bunali. Ato lang tagaan. ay nanangit mo sa kumusugot sa Mamatay dali. ka. Kung musugot ka, patay. Mapriso ka, wanay. Wanay. Ay, nanangit ko niya. Ha? Dili ko kumubuna di sa Ada man sa Biblia nga ayaw gay pamunal ay pagpatay kay bunal mapatay preso ka. Kung subuan ka kayo Siya ay mapatay. Pero subuon ka ing nalanga bisag gisugo ko nimo patyon di ka nagpabilin ang among paghigugma nimo. Ay. Di ba? Okay na, pero dani. Oo. Okay na, pero di ko mutuman aning kanyo ni Kristo nga paglabayon kag panlabay. Awa na nay usuron. Ang ako. Away binangkal. Usa na una pa kay bintong binangkal, din nato nagamiton pero naa may binangkal pan magyapon na. Putik. Oh. Okay. Karon labayon na to, sila bayan sa bato. Ang atong ibaws para magkatagamtam sila sakit, binangkal na kay bagto kay na. Mao ni atong gibuhat ron binangkal ni. Oh, tanawa. Atos kuryos, apil sa Manila, daghan na kay puspos na to. Tungod aning tulo. Wa na ta magkadimao. Nga naman, kining tulo mo hinungdan katag-katag na atong utok kay basig deny nga Dios wa mamatay. Oh, no sabi pagtuon mo. Wa may kauban ni nga graduate sa filosofi, Jung Chua, graduate ni sa filosofi. Ay imong grado? 96 grade. 1.5. 1.5. Para sa 1, 2, 3. 1, 2, 3 yun So anyway,
Dili damo jud ko nang hinabugahan for God. Adili amo ni kutan na among nibawaan kung graduate ka sa philosophy di mahimo nga ato ng taguan kay ebidensya man na. Ninyo, oh yes. Kay was gani against ka na kay bawo ka. Tanan gani ilang iskutan kay bawo ka. Ato ra na gi ko ano si wasa maginambo. Oh. Ato ra na sing gisulti. Ato lang sulti. Kasi sila may ganaw na. Dili mo to graduate Sa philosophy. payo nga. Oh. Wa ko tay grado. Oh. Jadi man yang among grad tungod kay Unya agitog debate di manukol. Wa gi katubag sa upat ka pangutana, 20,000 asa dapita ang Dios namatay. Kadua 20,000 asa dapita ang Dios nabanaw. Ikatulo, asa dapita ang Dios kilubong. Dagas ng Kristo, asa dapita si Kristo gipatay ingon nga Dios. 80,000 na. Mao na yung kalagutan. Ikaw mangod. ang sige gamit. Sige magkapangutana na 20,000. Di ba nagkatubag sila? Ang sige Mao gamit. na nga. Salamat kay GQ. Kay tungod nimo, nagligot-got sila na to. Pero ang ilang pagligot-got, pagpukaw na nga sila mahigmata sa Correct. sayop nilang pagtudlo. Agree. So before na to end, no, kay naapay 10 to 15 minutes for standpoint and then followed by 10 to 15 minutes as siya this stand followed by 10 to 15 minutes itanong mo kay YD. So before ta mag-closing prayer, so naman short sa time kaganina na napatay gino. Sayo tatanong. Last message. Sayo man mo Adili last message. Ato mensahe. Last message before na kuyatag kang JQ, guys, pamalandungi gali ninyo. Ayaw isipa kung pare ba or unsa. Adto tas gipanudlo simbahan. Dili na mo dungagan. Person and nature nga topic. Dogma of Trinity. We cannot separate the divine person and Godhead. Di kuno mabuwag ang divine person ang Godhead. So namatay ang divine person, ang Godhead wa, ang meaning sa death ba kay separation. So na para buwag. So ingon sa dugma, we cannot separate the divine person and Godhead. Sunod, person and nature are one and the same reality. Same ganilang reality. Kung sa reality ang nature mo, kung reality sa person, kung reality sa nature mamatay, o reality po na sa person nga mamatay. Pero kung reality sa nature dili mamatay, apil ang person dili mamatay. Nga naman, ingon diri sa panudlo simbahan, Darwin, paminaw, person and nature are one and the same reality. This divine nature, ini kanang divine nature is three persons. Wa gyud nga ingat, this divine nature are divided by this divine nature is three persons. So kung unsa ning naa sa divine nature, kini tulod naa ni sa ilaha, entire and whole, dili divided, wala gi-share. Sunod, the divine nature with all its characteristic. Palihog taon, all its characteristic. Grabe na bagiday namo ka mga bogo. Grabe na po ninyo nga pag-ilad sa uban. Sa klaro anang all its characteristic. Inyo pag-inkwangan, kay i-twist pag ninyo nga nature di mamatay, person mo'y namatay. Klaro na, all its characteristic is their undivided position. Kana na lang ba? Eh, nasa tabi ninyo mo ang bogo. Uy, sayang di pa eskwela na sa mga ginikanan, di man namin makasabot panudlo si ba nga nang pabaligya ko ng bookstore nga kamurang nito mo basa anak. Dahil mo na sa eskwela kamurang din basa kamo mo interpret kay pag lain taon na mo interpret, lain ko na mo interpret, kami na mo magisterium, taka man ka. Tilagot ka na. Wa ka mga saba, wa sa ka mga gamay lang. So, amo ta akong last message so JQ. Selamat bra. Chua. Ako tapos ang mensahe. Ay, di katapos ang mensahe, balik pa kita. ba? Karong programa ha. Kami nagsumay. Temporaryo. Imo gyud istriktihon. Kay Katolik mo depende naman ko. Pero standpoint na siya, dili na sa programa simple. Ay ako mga ekstra simba kita. Simba kita Domingo Di Domingo ay sabado ma. Unsam daron? Sabado, Biyernes ron. Ato pa ta sumayan. Ay kalimot mga kaigsonan nga karon Domingo. Karon Di ko Domingo. na to kalimtan ang Ginoo. Tagaan ko na to sa oras, bisa ko sa oras na lang. Unya kanang ngadto sa uban nga mga tao nga murag doon na kasuko na to. Ayaw lang tanan ninyo. Buhat ang kasuko kay wa sa kasuko. Wa man kataw-kataw waram kay mediri pero naa ang unod Ay, kumpiyansa Jeff. Patime kay Ginoo, ikaw pa. naa pagtulunan nga mong gipadangad diyan ninyo ang pagtulunan sa Dios nga di gyud mamatay mana ato na hinumduman kanunay kay kung asa tahabig adto sa tamatumba kung adto ka mohabig sa yawa nga malipay nga ang Dios mamatay ini katumba nimo adto sa kaniya kay mao man imong tinguha nga adto ka mohabig mao na painumdum lang ako mga kaisonan.
Brajon? Yes, and Danny Coltas. Okay. Kami mga God cannot die. Nganong mutubag mi, gumikan kay dunay God die literal. Pero muhunong sila sa pagwali nga ang Dios namatay, natural. Kung sa pa may atong tumagon, nga wala pa may sila'y tingog, wa man sila'y wali nga ang Dios namatay. Ang akong tambag, para magkaiusa ta, hunungan ninyo ang pagwali nga ang Dios namatay. Kay kami siip mga literal. Ang amo sa dire, kay wa na may nagwali nga ang Dios namatay literally, muhunong sa mi nga ang Dios way kamatayon. Mao na, simple kayo magkaiusa ta. Alright, so again, thank you so much sa inyong pagpaminaw. Pasensya na mo. Gingaronan ako kay nanan di siya mamarin ng hambugiro. Wag ito ko nang nambukha ka nang check ka lang to ato ba kay gyunan mo kung Darwin gid gano sakitan ko nang sige to tay sugod pa tong dito pa sa norte ba. Kilawsan ninyo puti yung mga tao mawa na katiwas og college siguro na ninyo istorya. Ay dito pag hinilas dapat gani kamoy humble kay ninyo kusmutas kilid. So, before we end this program, ang yutag ni Danny Coltas for the closing prayer. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo, amahan namo nga naa sa langit, salamat sa imong kaayo. Sayod kami nga ikaw wala juyod no agis kamatayon ka nagpabiling kang buhi hangtod karon nagapaminaw ka sa imong mga alagad. Hinaut o Dios nga magalamdag ka nini mga tao nga di nagwali nga ikaw namatay. Dako lang supak sa mga propeta ug sa imong apostoles nga nagwali nga ikaw walay kamatayon. Salamat sa tanang mga santos labi na mga Mary nga atong inan nga pabilin karon ay nagampo siya mga anak nga nagwali nga ang Dios wa mamatay. Salamat sa tanan sa imong paghatag og giya matag usa namo sa kaalam gagikan kanimo nga ipaambit sa mga tao aron sila makahinuklo nga ang Dios puno sa gugma ug walay kamatayon. Kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo imong anak Dios usa tos katuran. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Dios Espiritu Santo. Thank you. Kadyo lang. Thanks sila.